Naataron dire mga kaidol. Dire sa atong maisan. Dire sa atong lakatan. Atoan ni siyang abunuhan. Pagkatapos atoa siyang dilipan. Dilipan na to ni siya kay para hinglo tanaw ng atong saging. Mo ni kinabuhi og farmers. Laban ta permanente. Rao, taot man ni siya, tanggalon gini siya. Salamat sa inyong suporta. God bless sa inyong tanan. Bye-bye.